Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, Amen. ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios, ang panagiusa sa Espiritu Santo maana kaninyo. Manasab kaniyo. Aron ta maandam sa pagsaulog tong santos nga misa, maghinulso kita sa atong mga sala ug mga itagpasaylo sa atong Ginoo. Kaluoy kami, Ginoo, kay nakasala kami kanimo. Ipakita ang imong kaluoy ug luwasa kami, Ginoo. Kristo, kaluoy kami. Kristo, kaluoy kami. Ipakita ang imong kaluoy ug luwasa kami, Ginoo. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagahom sa tanan no pasiluon sa atong mga sala. Danon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Wamahan, hiusaha kami sa unahuna ug sa kasing-kasing dinhi sa among gugma alang sa imong gisugo kanamo ug sa among tinguha alang sa imong gisaad. Dining kalibutan nga nakausab-usab, tabangi kami pagpangita sa mga butang bililhon nga magdala kanamo sa matuod nga mga kalipay. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Jesucristo imong anak, nga buhigariban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Tesalonica. Gikan ni Pablo, ni Silas ug ni Timoteo alang sa simbahan sa Tesalonica nga iya sa Dios nga Amahan ug sa Ginoong Hesukristo. Mabatunan unta ninyo ang grasya ug ang kalinaw sa Dios. Sa kanunay, nagampo kami alang kaninyo ug nagpasalamat sa Dios tungod kaninyong tanan. Sa among pagampo sa atong Dios ug Amahan, wala namo hikalimti paghisgot ang inyong pagtuo nga gipakita ninyo ug ang inyong kakugi nga dinasi sa gugma. Ingon man ang inyong lig-ong paglaom sa atong Ginoong Hesukristo. Mga igsuon, nasayod kami nga ang Dios na higugma kaninyo o gipili kamo niya aron maiya. Kay nagwali kami sa maayong balita, dili sa pulong lamang, kundili sa gahom sa Espiritu Santo. Hugot ang among pagtuo nga kini matuod gayod. Nasayod kamo giunsa namo pagkinabuhi samtang kami uban pa kaninyo tungod lamang sa inyong kaayuhan. Kay pinaagi kaninyo ang mensahe mahitungod sa Ginoo mikaylap sa Macedonia ug sa Gresya. Mikaylap usab sa tanang dapit ang balita mahitungod sa inyong pagtuo sa Dios. Busa wala na'y kinahanglan nga amo pa kining isulti, kay sila mismo nagbalita giunsan ninyo kami pagdawat sa among pagduaw kaninyo. Ug
nga bibiya kamo sa mga Diyos, aron pag-alagad sa matuod ug buhi nga Dios. Nagbalita usab sila sa inyong pagpaabot sa iyang anak nga si Jesus, nga muanhi gikan sa langit. Gibanhaw siya sa Dios, ug siya maoy magluwas kanato sa umaabot nga kasuko sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. sa pagdaliha sa katulian sa mga nagtuugan niya. Papadipaya ang Israel niya sa iyang magbubuhay. Pasadya ang mga anak sa Sion niya sa ilang hari. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Palaga sila sa iyang ngalan, diya sa sayaw sa Panginoon. Pawita sila pagdaig na niya, dinulugan sa piyang-piyang o kayang Ginoo may gugma sa iyang lungsod. O ginayanan niya kataugan ang mapaog sa Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Pasadya ang nagtukan niya diha sa himbayan. Pawita sila tungod sa kalipay diha sa ilang mga higdaanan. Ang takas ng mga patay sa Diyos manaunta sa ilang mga putulan. Mao kini ang himaya sa tanang mga nagatukan niya. Hallelujah. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Hallelujah, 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 hallelujah. Pagdaig ng Diyos, hallelujah. Pagdaig ng Diyos, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Unasab kanimo, Kinotlogi kan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. himyan ikaw o Ginoo. Si Jesus miingon, pagkalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod o kamong mga parisiyo, mga tigpakaron ingnon, gitrangkahan ninyo ang pultahan sa gingharian sa langit at tubangan sa mga tao. Apan kamo, mismo dili mosulod, ni pasudon ninyo ang mga tao nga gustong mosulod.
Pagkalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod ug kamong mga Pariseo, mga ti pakaron-ingnon. Mulawig kamo sa kadagatan ug baktaso ninyo ang mga kayutaan aron pagkabig og tao. Ug sa nakabig na siya, gihimo ninyo siya nga labi pang angay nga maimpierno kay kaninyo. Pagkalaot ninyong mga giya nga buta, nagtudlo kamo nga kun ang usa ka tawo manumpa tungod sa templo, dili kinahanglan nga tumano niya ang iyang panaad. Apan kung manumpa siya tungod sa bulawan nga naa sa templo, obligado siya pagtuman sa iyang panaad. Mga buta o mga buang-buang, hain may labing importante, ang bulawan ba o ang templo nga mao'y nakapabalaan sa bulawan? Nagtudlo usab kamo nga kung may manumpa tungod sa halaran, dili kinahanglan nga tumano niya ang iyang panaad. Apan kung manumpa siya tungod sa gasa nga naa sa halaran, kinahanglan tumanon niya ang iyang gisaad. Pagkabuta gayud ninyo, hain may labing importante, ang gasa ba o ang halaran nga mao'y nakapabalaan sa gasa? Busa, kung may manumpa sa halaran, nanumpa siya niini o sa tanang gasa nga naa sa halaran. O kung may manumpa sa templo, nanumpa siya niini sa ug sa Dios nga nagpuyo didto. O kung may manumpa sa langit, nanumpa siya sa trono sa Dios ug kaniya nga naglingkod niini. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daigan ikaw, Kristo. Ang atong Ginoo Kristo nagpahimangno sa mga magtutudlo sa balaod o sa mga Pariseo. Daghan siyang gisulti aron pagpaamgo kanila masayop ang ilang gibuhat. Iyang gisulti gani sila ginganlan man og mga tipakaron ingnon, hypocrites, tungod kay sila wala man magtuman sa gibuhat. Kini nagsukad diya sa wala pagtan-aw, wala pag-angkon sa ilang mga sayop. Kay kung ang tao nakaamgo sa iyang mga sayop, unya muangkon siyang mga sayop, makahimo siyang mga lakang sa pag-usab niini alang sa kalabuan sa iyang kinabuhi. Ug sa ingon niya na mahimo siyang credible diya sa mata sa mga tao. O kining pahimangno ni Isus sa mga tao sa iyang panahon, magyapon kining pahimangno iyang gihimo o gihatag kanato karon sa kabaguhan, tungod kay nakita man nga ang unsay gisaway ni Isus kaniadto sa iyang panahon, ana man gihapon hangtod karong panahona. Busa ang hagit sa matag usa kanato mao ang pag-usisa sa atong kaugalingon, pag-angkon sa atong mga sayop, paghimog mga lakang alang sa kalabuan. Kining iyang hagit walang magtumong sa pipila ka mga tao kanatong tanan, apil na kaming mga kaparian ug tanang komunidad iyang gihagit sa paghimo niining tanan. Tungod kay kitang mga tao dili ta perpekto, dili ta hingpit, dunay tay mga kakulangan, dunay tay mga kahuyangan nga posible kaayo nga makahimo ta og mga sayop. Apan importante mao nga human ta masayop atong giangkon nga atong pagkamasalaypon, naghinulsol niini unya nangay pasaylo sa Ginoo og naningkamot sa pag-usab sa kaugalingon alang sa kalabuan sa kinabuhi espirituhanon. Kini tawag sa Dios kanato sa atong panahon karon o ginaton ta nga pinaagi niini kita makapamalandong sa gugma sa Dios matag usa kanato nga wa ta niya isalikway, wala ta niya ibaliwa, kundi kanunay gi pahimduman alang sa kalabuan sa atong kinabuhi kay kita yang gipaabot dito sa iyang gingharian. Palihog man nito. Ibayaw nato ang atong mga hunahuna o kasing-kasing ngadto sa Dios nga Amahan, ug dadto nato ang atong mga panginahanglan ngadto kaniya diya sa pag-ingon, Amahan, dungga kami. Amahan, dungga kami.
Nga ang simbahan, ilabi na ang mga nangulo ni ini, magmatinud-anon sa tahas sa pagbag-o ug pakig-uli. Magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga ang mga opisyal sa gobyerno, maghago aron makabot diha sa katilingban ang matuod nga hustisya, dignidad o kahiusahan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga ang mga anaa sa media, mangulo sa katawhan, ngadto sa kamatuuran ug mupalambo sa mga mithi sa ebanghelyo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga ang mga masakiton, makakitag paglaom, kaayuhan, kusog o kalipay. Magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga imo untahang isipon, nga takos ug mapuslanon, alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamomot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga ang mga matuuhong bitaliwan na, gantihan sa Ginoo, sa kalipay walay katapusan, tungod sa ilang makanunayong pag-alagad. Magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. O Diyos sa mga amahan, tabangi kami sa paghigugma o sa pag-alagad sa kanimo, diha sa Espiritu o sa kamatuoran. Pinagi kang Hesus, na among Ginoo, among Amen. dalan, hangtod sa kahangturan. Amen. Mga ison, magampo kita, aron kini nga atong sakripisyo, dawaton ta sa Diyos kamahan, makagagahom sa tanan. Dawatan ng taas ganoon sa kapisugikan sa imong mga kamot, alang sa gdayo paggamay siyang ngalan, alang usab sa atong kabaslanan o sa tibugi ang santos nga simbahan. O Ginoo nga maluluyon, ang hingpit nga sakripisyo ni Jesucristo mao'y naghimo kanamo nga katawhan sa Dios. Diha sa imong gugma, ihatag ang kalinaw o kahiusa nganhi sa imong simbahan. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Munasab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Hamon ang ibaya ang ulis Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angag matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay og makagagahom sa tanan, angay og matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit. Bisan tuod wala nimo kinahanglana ang among pagdaig, apan ang among tinguha namo sa pagpasalamat kanimo mo'y imong gasa. Ang among pagpasalamat mula magdugang sa imong kahalangdon, nagkapatubo hinuon kanamo diha sa imong gugma, pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel o mga santos sa langit, nagasangyo kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-ingon. Santos, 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 Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta. Santos, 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 Santos nga Ginoo. Santo gid ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsanto sa ning mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas o dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siyang pan, mipasalamat kanimo, mipikas, ug mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha sa sakalis, mipasalamat kani pag-usab, mihatag ni ini ngadto siya mga tinun-an ug mingon,
Dawata kini o Panginom ka mga tanan gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga'y ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Maluluwa sa kalibutan na nagtubos ka na mo. Pinaagi sa imong krus o pagkabanhaw luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatayon pagabanhaw ni Kristo, naghalad kami kanimo Amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug malagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo, magkahiyo sa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Jose among Obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang mga igsuon nga nangamatay, ilapid na kato sila ang among giampo karon. Malaumon nga banhaw silang tanan nangamatay di simong kaluoy, dada silang tanan sa pagsulong sa kayag sa imong naon. Kaluoy kami tanan, hima kami ang ngayon nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, o sa tanan nga mga santos, na nagatuman sa imong kababoton latas sa katuigan, uban kanila may kamadaygon, gamay kahimayaon, pinahagi ni Kristo imong anak. Pinahagi kaniya, wan kaniya, o diha kaniya, gihatang na kaniya makagahom nga mahan, diha sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dungog o himaya, hangtod sa kahangturan. Amen, amen, amen. Karon magampo kita samahan atong gamiton ng mga pulong, magitudo ka nato ni Kristo atong manunubos. Ama namo nga naa sa langit, pagdaygo ni mong ngalan, moabot ka namo ang imong ginharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalaro namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, upasaylua kami sa mga sala, ingon nagpasaylo kami sa kasala kanamo. Kung dili man kami tugyan sa panulay, inunua lawasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayon mo kami luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ning panahona aron tinabangan si mong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug malayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Kay mo man ang gingarian, ang gahumugang himayang hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo, nagingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buyog hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Manasa panimo. Ato ipakita ang timaan sa atong panaginig sunay. Ragday. Poderoso sa Diyos, nga hanang gawagtang sa mga sala sa kalibutan. Kaluoy
kami, kaloy kami, hatagi kami sakali na. Kini mao si Jesus, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita karon nga gidapit alang sa iyang bangkite. Ginoo, dili ko angay kalawat kanimo, apan pamulong lamang ug mamaya ko. Magampo kita. O Ginoo, kining pagkalawat, magdugang unta dinhi kanamo sa makaalim nga gahom sa imong gugma. Tultuli o gagaka ang among mga paningkamot aron makapahimuot kami kanimo diha sa tanang mga butang. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. At ang mga pag-ampo alang sa makalag sa purgatorio. Hulay nga dayon ihatag nimo kanila ug Ginoo, ug ang kahayag nga way pagkapalong magdanag kanila. Bulahan kadtong mga nangamatay diha sa Ginoo, itugot nga mapahulay sila gikan sa ilang mga kabudlay kay ang ilang mga maayong buhat naguban kanila. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo, Ug ang kahayag way pagkapalong mananagunta kanila hantud sa kanturan. o pahulay unta sila diha sa kalinaw. Amen. Ang iyang kalag, ang mga kalag sa mga na magtotoo nga nangamatay na tungod sa sinong kaluoy, mapahulay unta sa kalinaw. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nasab kanimo. Manalangin kaniyo ang Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ang Espiritu Santo. Amen. Tapos ng atong misa, atong danon kalinaw ang gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.